Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hiloto, Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong buntag guys kung mailigong ka o traditional Filipino hilot. First time ni mo nakita nga video, tanawag paminawag yun para sa imo ani. Udto na di ay maingod to ma'am. Unsa man ang ato ang ikalagad? Ako ang kwansa ba kanin? Hawak lang ko ban mo di ba? Hawak. Pero ban mo na ko isa ka tiil? Ang kanira pang wala. O kaniyang wala. Magabi mas. Sakit yung kung hawak kay. Ano kaya? Pila na makadlaw nagsakit ang hawak. Taon-taon na sila. Sa kasimana. Dili na po. Basta taon-taon mo. Balik-balik. Ayo dili ana. Yang kanimong banhod, mga pila na mong kadlaw. Magbulan na kapi. Magbulan. Pero dili kayo banhod jud. Pero sakit yun ba? Nung bikin ko siya ilakaw ba? Usa ko ba ng kadakon ka? Basta sakit yun ba? Kung saan man nadako-dako na ka o ni gamay-gamay? Nidako. Nidako. Nidako juga di. Okay, eh. Basta hinay ka mukhaon. Hinay kayo nga. Pero kuhan ko, hingko ko ba cook, Soft drinks. Kung saan pa yun, ipamati ma'am? Mura man ako libati. Ora, duhara ka buok. Kanang kuhan na. Siyo sa kukada ko na nang Nabugatan? kanang kuhan ba kanang kanang mula ka kakulba kayo ba? Sige na, hangak ba na, hangak. Hangak, putasan. Sa kada ko, exercise. Sila na may timbang di ay. 120 lang. Bugat na gano'n. 20? Bukat na na. Bugat na yun. Over na yun. Over na. Ay naabdan pala ko ni Dr. Alagayan. Walang siya itong maghapon siya. Wala siya. Tawa dili siya mo daw. Itong pasyente ito sa gawas. Abdan ko kanina ko kada kung kasabaan ko. Dili man niya. Dali na kami dako ay. Tubig mo kung anak. Sabi ko nung tinginit mo linya ko ng pitsil na may tubig. Inom yun. Sige. May nakapalo mo sa kuha ma'am. Nakita tayo sa Facebook. Tapos? Ay nara. Dirita kay ang bukid nun. Stricto man to ay. Mga sabo ako. Ginan to di mo mga nigid mo. Manag eh. Mana siya no? Dili, mayroon na siya basta na nakabuk. Pero dili man good kay. Magsabaw Ako nakakita man man jud ko. Nakita niya unsa ro. Di man good basta sa kuha lang dili ana ang ano bang Ay oo. pagtrata sa tao ba? Naman sa good sa Driusan, nanti ko sa muginian. Oo. Kay dili magid ako gyud mapilot. Ito ra magutang ang anak kay nagbiyak ng tilbo. Ako lang rin mapilot kasi sakit pa sa apel apel na lang ko. Pero sayang man pong biyahe po daw. wala man asan yung kamoto. Ako man gidagod parang yung kamoto kana. Ang diri naman siya nagkuan anak. Layo oy, layo to. Asa man ang pilot sa? Diri ka pudi mas layo to. Asa man digos? Paana pa man to? Una pa si digos. Abot mo dito asa man mo. Di gusto dito sa may Clyde. Na dito. Unsa man Balik sa kanano. Wala man, nagdiyan sa Kasturya. Na siya kailan na diri kay. Pero wala pa mo kabot sa Malay-Balay. wala pa. Diri mi ato agin si mana. Diri me. Diri mi pero wa mi kailan nimo pa. Asa dire sa? Nami manghilot Pero dili sa kuha. Dili. Pero wa man maahin ang sa kong anak. Asa niya? Pero lapas man mo jud. Kanapas mo sa kusog na sir no. Kani oh. Na sa mga. Restaurant na sa una. May karindere kusog na ito. Basta kuhan siya. Bugat. Mago tag sa dili, di kita pwede magbasa. Udto hapon gabi. Na kung nagabasa ta, automatic na sa counting na sa pasmos usog. Labi na jud init. Para na luto, para na barbecue o kanang mag sa basta kay cook man kay tagluto man. Init ya na no. Di na siya pwede. Dapat lay ang muhugas. Cook lang ka. Ada ka man siya tindira good food siya ng norma? Dili man isa kuan ang kating sige buhat baga ng mga bugas. Pero di ka nakabasa. Dili man. Wala Sa jud una ka. pa sa una. Malagi. Abusan. Malagi na. Dili man ko naingon nga karon dayon o ugma dayon di man god. Ulat lang yun, kanus ang yun kay namatay strength. So kanus ang mapilde ang atong kondisyon. Pag mapilding kondisyon, di, wah yun. Tama no. Di lain po kayo no, pag Dami magluto. ka ni Dri ba, manghilot ka po to, piang to.
Amo ta sa mi dapit ato street. Ay basta layo pa mi gisudlan to ni Clyde kita kadigos man ni. Karon ko paminaw sa bisag sa kuwawa ko man eh. Okay ka memorize ato. Pagsulod ka mo sa naibog na ka din sa kong video. Dili kay ko ako magaganihindot ko kani okay magigiganid ang likod. Kung ano dyan nga kuhan, ganun nga. Oo. Iganid ang likod. Igulang ba ito na stroke? Di daghan na magkukuhan doon niya. Dili na mo makuhan ng mga video kay malabay, malayo, magkalayo. Anong ko ba? Wala, kanino mangilot niya, gwapo ni siya di atuan okay. Ya, gwapo po na manghilot. Ano po? Kayo ba, gwapo manghilot. No? Gwapo tanan. Sige, may kinaibog ka din sa kuhan. Yan ni Palo na, wapa. Palo ay. Palo eh. Sige. Mo to schedule din mi hapon. Nami schedule din, nami telepono na ay ako ha. Tubag dayon na. Tubag sa dayon. Tawagan din mo. Tubag may dayon niya. Bisang naay di manawag, napoy ka ng walk-in. Among yun ng tabang paningkamutan yun ako na nga mahilot pero siyempre mauna gyud tong nakabook kay lain na po kay no. Para nakabook ka yan ni abot. Unahon na nako to wala man sumugod ka na. Pero hiloton ta ka. Pero wala tulat lang ta, ma'am kay ang dito sa sa bukid no kay mga saba. Di ba ginanda mo? Di mo mga ni? Ganun mga ni man mo nga ay schedule ako puno na hantod ugos. Pero dili akong natanaw man ko na ina. No, bukiron ba no? Siyempre nasa sa kuan pero dili man gon. Doon magyud ang tao jud no kay nama ka sa Facebook, naka sa TikTok man tapos abot mo dito kasabahan ka lang no. Okay ra kung wala gi video pod. O dapat tuwa ni video. Pwede makamugyaw-yaw wala video. Gi-video po yung pagyaw-yaw eh. O kamo, sa ito mo paghilat, pati ninyo na ka na. Kapon ito nagyaw-yaw. Eh, parang pag-ato na ko sa mo ha, okay na ka, di ka. Tara ako sa TikTok, nakita na ko siya. Dito nakita na ko nakasaba siya. Di ba yun na ito mga, di mo mga ni? Ang ugos puno na. Kaya sa utaman mo ron. Luya to eh, lagyo kayo. Dili, wala problema ang balayo madool. Pero dili, anaon pag ng tao. Saan taman niyo, saan mo nato niron. Ulat jud mo, ano ang tanong ha? Ulat na Ma'am, sa mga. Makagwanta ko ulat mo, ma'am, mapuno man ko ron. O puno ko anak. Hindi, ikaw na lang yung mag-analyze kung Ano sa kaurasan no? saan ko pinatuan niron. Ikaw no? Ano, no? Kamu mamumulat mo halak-ulat. Pero, di kayo nga naunang no, kasabaan ka. Puro mo gusto mo nagsasab pa ka na. siguro trabahante niya. Oo. Sige. Huwag na lain, ako na lang mangita sa uban. Sige, asa kitong balay ni mo, ma'am? Akasya Tamugan. Tamugan. Marilog District. Sige, shout out sa mga masilingan, ma'am. That out sa masilingin. Nga nanira ko karoon. Nakaroon din rin nagpahilot. Oban sa kong anak, ewan na. Nagtaking-king. Nagtaking na. Siya raw nagpahilot. Kung pahilot ka po, sakit na kong hawak. Naghan na kay mga customer nga dito, nga na-address mo. Mangita gyud og kanang kinsay Ulan, makawala niya. Kontento ka ba? Kontento. Ano bang sige ko lang ko kumingon kung sa kung hilot basta tanawa lang testingin lang niya mo bitang makita niyo naga-video ko pag man ani katunga ni live na Facebook live. Kaya gusto na ko makitaan sa mga tao nga ano di kaya kung itong dalo na kong mama ba? Kung man ako din, dalo na ko kong mama. Wala ka mga magpahilot dito sa mo. Di pangkarga lang si Kanon. Okay. Basta may mga kargaan. Sige. Wala nilang manawagan. Wala. Sigaro siya close at tindahan. Sige, ayan guys. Shout out po sa mga taga Marilog. Akasya Tamugan. Akasya Tamugan. Marilog District. Marilog District. Nung napagilot kagapon nga nasa sa Digos. So, silingan mi. Taga Marilog biya ko. Ano siya? Nung nasa sa Digos. Sa taga Marilog ko ba? Nung dako mga Marilog. Kaya naminaw man siya pagtawag mo. Nasa ka mama na Marilog. Nakuhan siya ba? Nung ano pa yun nasa gabi. Kaya kanilyo mo sa taga Digos. Naman ko din kung bayawgon. Si Dr. Busotras. Ano, nakuhan ko. Sige. So, ayan guys. Shout out po sa mga taga Marilog, no? Na si Ma'am Deret, no, gusto mo try sa to ang hilot, kinaibog dahil sa video,
Karon siya na ang model. Ano na to? Kaya siyempre, aron makatapang kung gusto ko musilingan Oo. ko na ako ka, oh, Mga ito kailan mo yun, lang, mga- bunta talaga na ako eh, Oo. wapo mahirap. Paano magunin mo? Matistingan dyan mo ron. Ang matistingan. Matistingan. Katawa daan. Mauman. Hilak ka Ay, niya. hila ka. Ayaw ko. Katawa lang ha. So tabangan natin sa mga mamayo iyahang pinapamatis kalawasan siyempre no ba natin pagkampos. Huwag ka na gumugod sa kuha. Ang kamot ta, no? Ang kamot ko mamayong kutob sa kumain mo kaya kahit natin na pangkaswasan. Kung siyempre sa karon lang nakikita ani nga video, please subscribe my YouTube channel. Eric Hilot, kani makita ninyo. Oh, Eric, Una ko ang YouTube and please follow my Facebook page, Eric Hilot ang tradisyonal. Una akong Facebook page kung may kailangan mo mabisita. Tanawa lang ha, Eric Hilot ang tradisyonal. So ayan, so magsugod ako guys, shout out po sa mga taga Marilog District Davao City, God bless po. Namay ho ba ko nga di magdibulay sir? Kana yung magdibulay sir, kimo na yung Nagisir ka na bitang. di ba makadaan na mapaaso, Oo. nang mapaaso na maokey Sir, na. Di ba dili man na pwede luoy mo na. Sa may mayo. Dala, dali ato na. Midyas ko ah. Mo na yung pinaka ginahangin ako sa mga. Ay kaya nang ano no. Sige nga na mo, si mobilizer. Naamin. Kada hapon. Na ako dito. Kanya pag magkuhan na, makakuha na paso, siguro 10 minutes, 15, okay na, no? Naman, mabalik na po. Sustuloy ko yun na. Saka taga may ma'am. Kaya naman, Kato baon ang na, dala gusto to. ko Ayaw. kaya na. Ha? Dini sa kusa. Ah, Tiil di, ba? ano, Ato sa ano, tiil. ano, ano. Takal na. Tira, Takal na po ni. saka kamay ma'am, saka pa yung kamay. Oh, tama na. Takal na pa na ulo mo. Oh, tanggal na. Kaning kamot ma'am, mga na to. Kaya? Sulti kaya ha, kaya sulti di mo, pero gusto ko gano'n. Okay, okay na. Okay na. So yan guys, magsugod ako. Please share lang po. Naglay ko mo ba? Naglay na ako. Saan? Patanggal mo. Ay na. Di ba tanggal? Hindi. Ay, ito ko kumuha ng hangak na. Ayaw. Hangak man ka ma'am, hinay undang sa kadali sa itlog manok ha. Ah, Hindi, musamot na imong kuhan. yun po. Kaya kung manigarilyo ka, bawal. Kung inom ka, bawal. Di naman po. So dito ta sa hayop nga duhay tiil, mulakaw o mulupad o dangon ta na kay musamot na imong kutas ha. Kung kutas ta. Pero dili ta kutas, ala kaon ta. Pag mo kutas undang. Ha? Ay, shout out sa mga taga Marilog ha, naabot sa Digos. Welcome sa Digos City. Si ma'am na po yung masikat sa Facebook. Yung naalagi ko dito sa puno. Sa TikTok. Yapil ko rin nag-istorya si Kuno. Wala nga nga. Natapik man naman ko nag-briman. Wala mi dagan ito. Basta na kami mo daw ko dito. Dito dali. Ano mga banhod ka ayo. Ano na makatabang ko ba? Correct. Ano naman yun? Makaya pa. Up. Tira? Tira? Sakit din. Kasi tinapangan mo. Oh, ay pala. Kapoy siguro. Ah, di pangalan? Bibsi vosotros. Pangalan lang, Bibsi. Bibsi. Angga geng.
na? Sakit ko na. Matulong ang Oh. sakit ng ba. Oh, kamot na. Ikaw sa kamot. Ako para madakpan na to. Ah. Asa ikot ng lumod yung sakit. Ibalaan man naliya. Up. Huwag yung sakit na. Asa yung ikot. Saan ka na tagamay, ma'am? Kaya? Okay. Muna mong dipangita gid. Unsa ka dyan, Drip? Ito istorya niya. Mandot ko sakit na ay. Hindi siya. Nasa sakit man. Simot uga. Hindi ka nagkapasag hapong gabi eh. Hindi basta maligo. Undangan mo na. Nagutag sa dili unto hapon gabi bawal ginahima sa hapat punas ligo. Yang tawag na niya pasmos kusog. Kung mo to mo pasmos sa kusog, undangon. Pag dito mo to, padayon nagpasa. Maningil ko na siya. Ako dyan din. Mo na pinakadaghan nga niduol sa kuha. Kung sa pag-ayon ilang panhod, ngalay magkurog. Way kusog. Undangon ang Magpasa Basa-basa unto na. hapon gabi ha. Kanang pan ba? Kung mahimo lang ha, di matakat mo. Ay, himasa ng Lain man taog. hakbat ng magandang hakbat siguro. Hapat, bisang himasa lang. Bawal na ha. kaya lang din. Nami mag-aasay siya gidot mo, magutang mo kung mag-agat. Sabi na kinaw, magkikirok na kinaw. Sa una tutoy na.